Dire sa Maxim mga idol, kung kukuhian lang jud ka mo biyahe mga idol, makakwarta manggid ka samot na gimuhang account is nabilong na ka sa priority mga idol. So kana gihinoon nga account posible jud kayo mga idol og usa ka adlaw ni mga biyahe posible og dili ka maka-reach og 1.15 to 1.8 nga earnings nimo. So kaya na kay nang kuan mga idol, kaya na kay na siyang nga income no, makuha na nimo sa usa ka adlaw kung kukihan na jud ka mo biyahe mga idol. Kay ako bitaw mga idol na kung kanang full time ko diri sa Maxim usa ka adlaw jud ka nga mo biyahe. So kanang 1.5 mga idol pinakagamay na siya, limpyo na siya nga kita niya kung kanang kuan kung walay labot sa kuan. Kung walay labot sa kuan, kung iapilon gini mo kwenta ang kuan no, kung pila gi nakita nimo sa tibok adlaw, so maabot gini siya og token niya, lisan sa kanang kuan, lisan sa kanang commission sa Maxim. Ako kay 18% man ko kay kanang dili man kita ko ma-reach ang target sa usa ka buwan no nga 100 something, 100 plus ana. Kay dire sa Maxim mga idol na mo guna siya kuan, na mo guna siya target bitaw. Kung mo na kung maka-target ka atong numbers of completed orders, so mo na next month mo na mulis ng imong commission ay uban din naka 16%, 14%, 12%. So kanang 12%, so grabe na nang kuana na sana 500 pila to 300 plus to 500 man basta 300 plus mangguro to nga kung ma-reach nimo nga numbers of completed booking. Mo na mo kuha na imong commission mulis na kay nami uban ko dire god maingon na kanang pila commission dai nimo di ay ako lagi 18%, ako lagi kay 14% ana ba. So kana siya depende na siya sa performance nimo last month. So last month na siya mga idol, for example naka-target ka og 150 ka booking no. Naka-target ka og 150 ka booking pataas. Next month, so imong commission na is 16%. So ana na siya mga idol, dili na siya ngon magbase kay mga na bag-o pa ka ana mo na kay kanang kung sana dili ka priority mao nang imong inana imong commission. So dili siya ingon basihan ng imong pagka priority dara. So ari ta magbase ang mga idol no sa so mo na mga idol no, ari na siya basihan sa imong completed of kanang kuan, completed of kanang orders. Sige. Sige, okay lang. Nara ko dahil sa unahan gamay. Sige, okay lang oy. Ay lang pagdaligod.